Madayon pa ba? Kini ang pangutana sa katawan sa Mindanao, human gibalita ni Department of Transportation Undersecretary for Railways, Cesar Chavez, nga kansilado na ang mga proyekto tungod kay wala kini na aksyonan una mahuman ng termino ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Bisan pa man sa panghitabo, malaumon si Tagum City Mayor Alan Rellion nga karon nagsilbing Vice Mayor sa naisgutang syudad nga madayon gihapon ang proyekto. Sa opisyal nga pahayag sa Chinese Embassy sa Manila kagahapon, gisaysay niini nga andam usab ang Chinese government nga ipadayon ng loan apan gikinahanglan kunong ripasuhon kini. Nakahatag ng Department of Transportation og kapin 100 million alang sa pagbayad sa pipila ka pamilya nga maigo sa road right of way. Akong gipangutana si Vice Mayor Alan Rellion. Are we saying there is still hope for that? Yes, hearing na mismo si BBM, the President, yun bang na ay gitas, no, ang team niya na for the renegotiation. So, wait and see lang yun na niya, to me, na hope, no. Kay ako, tama lang, bagay lang man po, naigo kasi dugay naman ang pangarap and as far as visibility, visible yun. And dili lang na pangarap po dili sa lokal but even national. Nalipay si Vice Mayor Rellion nga abri gihapon ang Republika sa China nga makig-istorya sa Pilipinas kabahin sa naisgutang loan. Si Rellion, ang kanhi mayor sa Tagum, nanguna sa pagplastar sa mga residente nga apektado sa proyekto. Nakapalit na og 4 ka ektaryang luna alang sa Tagumpay Twain Village. Alang kini sa mga informal settlers ug nahashasan na usab ang listahan sa kwalipikadong residente nga pwede hatagan sa pabalay. Identified naman sila and siyempre sila nagyud ang of course beneficiary na. In fact yung sa nanay mga 3 o 5 ang na bayaran, no, nga kasi daghang kay proseso papili sana para mabayan sa government babayaran yung ilang yuta nila, property nila, ilang mga pananom. So with the new administration po sa city, I think there is one legislative measure nga mong na-take up na passing on na to mayor kasi na may mga transactions nga i-authorize sa sanggunian ang local executive. So with that siguro being endorsed by the previous administration, mo sabay siya na, no, in support because that's a national project. How many informal shelters are we talking about here? There are I think 200 plus na siya na informal settlers and ginaano pa validate ang uban kasi na may uban gud nga dili mo qualify labi na sila yuta na daan sa other place. So kato na lang ilang yung nabayaran nilang property but kato talagang informal settler na wala nagikatuan na may listahan. No, I think there are more than 200 na siya which is mas daghan pang looting ay. So meaning enough yun ang land na and the number of units. Have you paid the land already ba? Nabayaran na yung funding yung na-download kasi we are expecting more than 1 billion but yung initial nga i-download 150 million plus ata yon. Ilang requirements sa land acquisition? Almost 4 hectares man to. Napalit naman siya actually, nabayaran fully paid na ang tagiya. Dunay 200 kapin ka pamilya ang maapektuhan sa proyekto ug nakapalit na kini og luna. Nagtuo si Rellion nga kaya pang utruhon ang kontrata aron madayon ang proyekto. Sa Facebook page sa Chinese Embassy kagahapon, giklaro ni ini nga abri gihapon sila sa paghisgot sa proyekto aron mapadayon ang maayong relasyon sa China ug sa Pilipinas ubos sa bag-ong administrasyon. Mato ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Wang Wenbin, magpadayon ang infrastruktura ug kooperasyon sa Pilipinas sama sa milabayng 6 ka tuig aron mahuman ang mga proyekto sama sa tulay, dam ug uban pang mga proyekto sama sa tulo ka railways ug kinahanglan kunong utruhon lang ang mga probisyon aron mapadayon ang panag-amigo sa China ug sa Pilipinas. Midungag si Minister Wenben nga usa ka technical discussion ang himuon sa duha ka nasud kun government to government discussion alang sa mga proyekto nga wala pa matiwas sa Pilipinas. Sama ni Mayor Rellion, madaumon si Transportation Undersecretary for Railways Cesar Chavez nga mapadayon ang proyekto. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe!